how to apply a foundation flawlessly in Bisaya. How to cover this tabugi in your face. I'm saying, hi everybody, welcome back to my channel, and this is your girl Janen. And today's video, you guys, I am going to do a Bisaya makeup video. So don't worry, you guys, because I have this video already in English. I just want to do it in Bisaya because why not? If you are new to my channel, please don't forget to like and subscribe, and let's be friends. Kaya nga nung dili, you know what I'm saying? I thought about making a Bisaya makeup tutorial episode because I love it. I love speaking my own dialect, you know what I'm saying? Anyways, today you guys, I am going to show it to you how to cover this tabugi in your face. I'm saying, I already did this, I think a year or 2 years ago, of how to apply foundation flawlessly in English. I'm going to put them in the description box down below if you don't know what I'm talking about. So, dili na magdugay-dugay. So, ganun nato ang pagpamintal sa atong dayway. Like saying, using my favorite drugstore makeup or my favorite drugstore foundations only, o diba? Pangmasa. Pag-abot sa makeup friend, bisang pag-flawless in mong face look, or flawless mong neon, pag ganit dili perfect ang application og mga bisa pa usay imong ipamutang din na it's not gonna look flawless because honey, it's all about the base. So it's all about the base in Bisaya. Basihan. Charot. Di na ayaw si tawag ade kada ganing ay mga pisa tabig atay man unsa man niya. Go, push. So sa inyong makita karon ang akong ingunan ni siya, limpyo na ni siya. Karon yun ang perfect timing nga mag-makeup ta, magbutang tag foundation ti kay as you can see, kung sa makita ninyo ang naong si mong ante, di ba? Ding, pak, di ba? Nagpiesta sila te kay hapit na mudunggo ang barko. Ang barko. For a reference, Ginoo ko Lord sa English sa reference. Kamo na pag-figure out, okay? So, ang akong noun, oily combination. So, ang oily combination, ang oily, mantikaon. Pero dili kasi yung nga mantikaon nga, pwede na ka magprito, dili inana. Sa akong diri, sa ako ang sa akong agta, ug sa akong ilong, sa ako ang diri. The rest sa akong face, kay normal lang siya. Dili siya dry, ay dili siya uga. Kalayan po ng word nga uga. Dili siya uga, dili po siya mantikaon. Kay ang atong skin type lahi-lahi man no. So since dili man tatanan maka-afford og og mga mahalon diri ta sa presyong pangmasa nga pwede na nato siya ipon-ipunan balag ginagmay. Kay friend, pag abot sa beauty dili kailangan mahal. Kung mahal imong gusto hala palit didto sa gani. Duha ka foundations, kaya nga ako ang panit, dagan siyang color. Wala ko kasabot kung manguntana mo. So, ang isa sa ko pinaka-paborito, isa sa pinaka-davam, isa sa pinaka-bonggay nga foundation kay ang L'Oreal Infallible Pro Matte. So, kung ang imong skin pareha sa kuha, this is best for you. Tapos ang Wet n Wild photo focus kani gani siya friend kay musukol gid ni siya friend labi na pag-abot sa mga picture kani siya ay dili gid ni siya paures. Kung kaning photo focus tanang skin types uga mantikaon sa pabadiyang mga malalang mananap pwede kaani o kani siya kung ikaw uga ayaw kaayo paggamit ani kay kani siya masamot kag kauga, okay? Pero kung gusto gyud mo siya i-try, pag bet gyud mo siya, I suggest ang akong suhistisyon charot kay pag primer o hydrating. Sige. Ana man ate, bisan pag unsa ka mahal, mabarato o mamahal ang imong foundations or imong mga gamit, pag ang imong nang dili prep, kabalo ko dili kay siya it doesn't look like prep, pero na-prep na siya. So, kaya siyang Drunk Elephant Moisturizer, ang gitawag din. Ang Lala Retro is a whipped cream. Usa ang whipped cream ka ng murag, ang whipped cream kay murag siya ka ng thicker. Yeah, thicker siya. Kapataka ra ko friend. Ako yung paminawa. Ako na siyang i-apply sa tong naong. I go anywhere with you, cause you feel my ang akong panit, bisag lagumon ko gamay.
nakoy redness, o di ba? Di ka malain. Ang lagom na redness. Perfect ni siya karon. Dili ko mag color correct. Straight foundation kay gusto na ako ang inyong kinabuhi. Hapsay. Gusto na ako dili mo maglabad-labad. You saying? So kana perfect. Kailangan mo good friend ang pagbutang nimo sa foundation nila friend. Kailangan mo pilit na siya. Pak. Dili gyud na siya maglihok-lihok. Ana. Next na akong gamiton, karon ang akong buhaton kay mag spray ko og Garnier Skin Active is a vegan formula, this one. So this is a soothing facial mist. Since na ako'y mga redness, kay ka-artist na ako. Mga pula-pula din na side, pang calming and soothing ni siya. So i-spray natin ni siya. So kani siya, mapalitin mo ni siya din ha, sa mga butika. Besh, lami ka siya sa naungte. Lami ka siya sa naong. Karon ang atong buhaton kay, this is the NYX Angel Veil. Na-mention na ako ni Sauda nga, mura siya hourglass. Dili hourglass nga naong, hourglass nga brand ang iyang quality. And kaning cover all from Wet n Wild Primer, ganahan ko siya kay dili kay siya ingon ka dry, dili siya ingon nga uga, dili po siya ingon nga oily. Kana kong gamiton kaning Wet n Wild. Refine pores, fill fine lines, brightens complexion, even skin tone. Ayaw mo pag-expect nga ako na siyang bisayaon. Lisod ka ito siya bisayaon. So, makasabot ang mga na. So, mag-primer sa ta. So, gamay lang. Mga isa lang kagalon. Charot. Ako na siyang i-press ako ang palm. Correct. Ako na siyang i-apply nga pinapilit. Ayan. Diba? Ipilit, mo na siya. Ako na siyang i-press gani. Ako na siyang ipislit. Ako na siyang pislit lagi, press. Ako na siyang i-press, ipislit. Asa ako okay. Para ko no, para sa akong mga pores na gamay na lang kulang, matubuan nagnaw. Kana. I-lift na to gamay. Diba? Inato na to itong naong gamay kay para ang mga fine lines mainat po. Charot. Myth. Kaya ang imong fine lines stem, si Dr. Vicky Bello ragay ang makatabang. Diba? Sa pabadi ang mga gadgets nga mga mahanon. Kana. Basta masahiwan. Nya wal ga masahi kasi mong naw, wal ga pislit kasi mong naw, apila ni mo na siya pagampo nga unta. Ginakatubuan og mga malalang mananda. Diha nga sign, di ba? Pak ana. So kaning Wet n Wild, dark siya karon sa kuad. Dark ayo ni siya nga shade. I-mix na ko siya og kaning 108 nga infallible together. So para bongga, di ba? Kaning Wet n Wild shade caramel. Mo man gud siya katong lagom kay ko muna ko gigamit. Nya kaning L'Oreal mo gina siya kung winter color. Di ba? Diri sa America friend, daghang shade ang imong foundation kay ga summer, ga winter, ni puti ka, ni lagom ka. Munang dapat nami diri basically mga 3 shades of foundation. So kani siya kay murag matte kana, tana ko din ha. Tapos i-mix na ko silang duha. Dili ni siya necessary ha. Dili ni siya kinahanglan yung buhaton. Gibuhat lang ako na kay tungod sa akong color nga dili na ko masabtan, you know? Ang ako ginabuhat yun even sa akong client sa Sephora, I start magsugod ko sa very thin nga application kay para dili siya magkeke. So, gamiton na ako yung brush. Unahon ako diri sa akong gitabugi nga area. Kani. Ako na siya. Para kapag mga buhok-buhok ng gamay, dili siya murag ano lang siya ba, murag plakado lang siya ba. Kung dili kay kaga foundation, kung ang imong test lang kay perfect, dili mo kinahanglan nagdaghanon, or kung dili kay kaga foundation, gusto nimo nga minimal lang, pwede inan lang siya. Nara sa imo sa nimo, gusto nimo nga maghilamos ka og foundation, nara sa imo ha, which is what I like. Charot. So ang akong gamiton karon kay kaning, I think this is elf blurring brush. So ako na siya ipa-blurry diha na side.
Ganahan ko, ganahan ko, honey. Sa naman ni, hay! Ako na siya i-blend. Huwag nara sa imuha kung gusto ka dagdagan pa nimo, which is, mura kung gusto, dagdagan pa nato siya. Ya, kani nga mga foundations, you guys, musukulay, yun ni siya, friend. Ya, butang na po na po dire. Kani siya ginatawag na buffing motion. Kani siya. Kaya we want this foundation na flawless as possible, di ba? Kana. What I normally do, ginauna na ako ang pikas, tapos balin sa pikas. Kaya para gusto na ko nga ma-even out or ma-even out. Gusto na ko ma-distribute ang mga foundation. Makabogo ka, friend. Kana. Di ba? Pa! Flawless. Sa foundation po, na foundation nga mugana o brush, napod foundation nga mugana o what do you call this? Sponge. Pero nga akong ginabuhat, both. Diba? So okay na ko, no, kani siya po din na siya, pero since ako dili man ko magmalipayon nga, okay, gusto gina ko nga dili okay, gusto na ko great. Diba? Ana? Puslan man. Gamito na ako ning sa e.l.f. Besides of real techniques katong orange, ganahan pag kuan niya kay kani siya timusukulay gyud ni musukol gyud ni sa beauty blender. So bet, ako lang na siyang i-pounce. Pouncing motion. Pak, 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 pounce, pounce, pounce. With you by my side, with you by my side. Though we've only met, let me dive into your ocean. Kita ka ng glowy-glowy din hate. Pak, compare ni mo diri sa pikas, dull kaayo siya. Pero dire makita ni mo nga glowy-glowy siya, di ba? Mara ganahan ko mag-pouncing, untol motion. So I can be there for you, there for you. The night is young, won't you sing for me? Basically, ang akong ipakita sa inyo guys, unsaon pag-apply sa base, plakado, hamis, murag kamatis, murag lubot sa baby, oh. Di ba murag way pakay Sa akong concealer, akong gamiton kay ang Maybelline Fit Me Undying Friend. Dugay na kay ko gagamit aning Maybelline Fit Me. Sugod pa sa wala pa ko nagsugod mag YouTube ana. Nagagamit na ko ani. You can do upside down triangle because I want some highlighter, girl. Pack, and then I can do this side here. Sa tuwang antang o sa atong ilong. A little bit sa tuwang chin. Gamitin na ko the same sponge. Apar na siyang i-pounce. I-ontol. Ana. Pak. Ana. Ana, dara gamay. Won't you sing for me? Won't you sing for me? Till we fall asleep. Kani siya, kung gibuhat kaning concealer. Dili na siya necessary, ha? Ako lang na siyang buhaton karon kay mag-create ko og look pang holiday. Just gonna buff, pounce. Diba? Plakado. So, iset na ko ang atong concealer para dili siya mag-crease. Kana gani sa lines. So, mugamit kog air spoon. Kani siya, friend. Naging siya amoy. Naimaho siyang kanang nanay gani, kanang lola. Pero, okay ra. Kung dry yung skin, I suggest na dili ani. Kay kuan kay ni siya kaning matte. Perfect. So to set everything, so iset na ko tanan. This is Maybelline Fit Me Pressed Powder, set and smooth. Ato lang iset ang atong foundation kay para ready na siya sa mga contour, sa mga highlight, sa mga bronzer. Big fluffy brush, imo na siyang yan ana.
So, dili ko mag-contour, dili ko mag-bronzer, dili ko mag-blush. Kaya gusto na ako ipakita sa inyo guys, unsaon pag-apply sa foundation kay ang foundation man good thing, sometimes kuan siya ba murag overwhelming kay kuno magbutang kag foundation, magbutang kag powder, magbutang ka og bisang magbutang kag concealer, murag daghan kaayo siya ba, proseso kaayo, pero gusto kay nani kaplakado, di ba? Magbutang tag time. Maghahatag tag higayon sa pagbutang sa foundation. Lugar, ana. Anyways, you guys, that's it for my Bisaya makeup tutorial. Kung ganahan mo, kung ganahan mo palihog ko og share, ibutan ako sa description box down below as well ang English aning how to apply foundation flawlessly nga murag tomato. You know what I'm saying? Anyways, you guys, I hope you like this video. And if you do like this video, please don't forget to like. And let's be friends as I said, because why not? And I'll see you again in my next video. Bye-bye! Salamat kayo sa inyong tanan ug salamat kayo guys sa pagtanaw unta mo ta na salamat kayo sa pagtanaw og hangtod sa sunod Bisaya video. Bye.